Ako'y tambal na, tambal. Ano niya akong mga kuan makaon, gihilantan mo ko na. Nagbaag ko, nagbaag na. Lagundi. Lagundi ni Idol. Nga unta Idol, gihilantan ko na. Ano niya akong kuan. Thanks for watching. Salamat. Taon sa tagpuan kay buron arma ulian ta. Marang ni. Shout out sa Luzon, Visayas, Mindanao sa akong mga friends, mga idol. Relax ako karon. Kay ubo, hilanat, sipon, mo ni akong gibati karon. Thank you so much. Salamat sa Ginoo nga gitagaan ko maayong panglawas pero sige lang makasurvive ra ko ani gihapon bisag ingon ani akong ginhawa. Ka-survive ra ko sa tanan. Salamat kaayo. God bless all. Ingat all. Ingat tanan. God bless. Salamat sa Ginoo. Thank you Lord God. Buotan kaayo ka Ginoo nako God bisag sa daghan katalagman sa akong kinabuhi. Makasurvive ko Ginoo. Salamat kaayo sa imong kabuotan. Salamat sa imong kaayo ug gugma sa akong kinabuhi God. Ikaw ray akong tangpanan sa tibok na akong kinabuhi ug ikaw ang tanan ako. Ikaw ang nagunit sa akong kalag, akong kinabuhi, akong tanan sa akong lawas Ginoo. Ikaw ang akong saligang tanan God. Sa tibuok na akong pamilya, akong mga anak, akong mga apo tanan. Daghang kayong salamat sa tanan Ginoo. Ipaiway mis mga disgrasya sa mga katalagman, sa mga daotang tao, sa mga daotang espiritu, o sa uban pang mga trahedya, katalagman sa among kinabuhi. Ayatan mihintong pawak sa mga disgrasya God. Ug misalig ako kanimo God, pinaagi sa imong ngalan nga sa Ginoong Kristo ang among bugtong manluluwas sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang kayong salamat sa tanan Ginoo. Buotan di kay ka sa akong tibuok na kong pamilya God. Buotan kay ka sa akong tibuok na kong ka-relatives, akong mga kaparentihan, sa akong mga friends, sa akong mga igsuon tanan, akong mga anak tanan God, panalit di sila. Ang akong mga anak, akong mga apo tanan God, akong mga friends tanan God, panalitdan mo sila Ginoo. Buotan ikaw God, dalaygon kaayo kaamahan ko. Ug ang tanan akong gisalig diha kanimo, pinaagi sa imong ngalan nga sa Ginoong Kristo among bugtong manluluwas. Amen ug amen. Basta Ginoo, maugod na ang akong kuan Ginoo nga imo kong tabangan sa akong kinabuhi na ako'y gikaon ko ani God. Kay aron maulian ko, nagtambal ko kog ako Ginoo, na ako'y tambal, na ako'y mga baag, nagherbal ko God, imo gyud tabangan, imo kong panalitdan sa akong kinabuhi amahan ko. Ug ang tanan akong itugyan diha kanimo, pinaagi sa imong ngalan nga sa Ginoong Kristo ang bugtong manluluwas. Amen ug amen. Kantin sa